Wala na dyan tayo pansinay, ani. Pag-abot sa portahan, naka-jumpshot yung kahat sa kalipay. Ang akong honey baby, hingsunod yun siya dali-dali. Karong gabi una, nagkasinabot yun bisa akong asawa nga mga on may manok sa Jollibee. Dili si Jollibee among kanon kay buyog man na. Abtik yun kay siya mulakaw. Kay gigutom naman ko ni siya. Nagkulo-kulo na yun ang iyang tiyan. Wala na dyan tayo pansinay, ani. Pag-abot sa portahan, naka-jumpshot yung kahat sa kalipay. Ang akong honey baby, hingsunod yun siya dali-dali. Wala man ko ni siya nagdali-dali. Kay busog naman ko ni siya. Kay nanihapo naman siya kuna-una dito sa iyang gitrabuhuan. Pag-abot niya sa portahan, minor siya kadali, gitaktak ang iyang tsinelas para di masulod ang hugaw. Oy. Adisir mi mo order, hinghangad yun mi si kamera para makita nga mo kagwapag-gwagwapo. Char. Paglinya na mo, hinghangad yun mi dayon sa mga nakadisplay na mga pagkaon diya sa taas para makapili na mi sa among orderon. Karong gabi na daghan yun kay customer, daghan kay naglinya, taas kay ngang linya, magkanya-kanya yun tag-diskarte ni para maka-order na yun ta. Sa paglinya na mo dire, may napansin ako, ang ilang mga buhok sa ilang mga ulo, lain-lain o color, o kasagara yun, puro babae ang nag-order o naglinya, gamay ra yun ang mga lalaki. Kung nakakuyog si Pedro, malipay yun to. Murag simi na lipay yun siya, kaya naka-order na magid siya. Iya yun ang dalon sa iyang lamisa. Dili sa madugay, sa madali, nagpaabot yun mi dire para maka-order. O ang atong security guard, snappy yun kaayo. Murag alot sa military. Alerto 24. Ang atong mga crew sa Jollibee, busy yun kaayo pag-entertain sa mga customer. Og nakita na ko si Ma'am Jerlyn Sibunga, manager sa Comrel sa Cagdiano Mining Corporation. Busy yun kay silang duha. Murag importante yun na. Ang mga crew dire, maayo gyud mo abi-abi sa mga customer. Pag humana mong tabi-tabi, naka-order na gyud mi sa among gi-order. Hingsaka gyud mi dito sa taas para maka-plaster na og makalingkod para makakaon na sa pinaka-crisping manok dire sa Jollibee. Og nangita gyud mi lamisa dayon. Pag abot na mo dire sa taas, mopugos jog sulod ang akong honey baby. Bisag gibawalan na diha, gi-close na diha kay manirado na kuno sila hapit. Dire na lang gyud mi sa may lamisa at bang sa lunita. Ginahinayan gyud ni bit-bit og hinahinay po niya butang sa lamisa. Naka-plaster yun dayon ang akong honey baby paglingkod. Ug ako pong gikuan ang akong gi-order para maka-plaster na pod. Adi sir mi mangaon, mag-selfie sa ami para na memorable sa among pagpangaon din sa Jollibee. Gikuha din niya una ang kanon kay gigutom naman gud ni siya. Murag simi ka kanon na gud ni siya kay gigutom naman gud ni ganina. Ganina pag gud ni siya gigutom. Nga gud kaya ni niya oy. Gikabot dayon ni ang kanon, giingkit og balor tres. Pati ang manok na pinaka-crispy sa Jollibee, giingkit yun sa mananap. Murag nahuwasan yun ni siya. O iyang gikabot ang sauce na pinakalami sa Jollibee. Sa paghuman sa pagpangauna mo, imnan na yung pineapple juice. Wala na intro-intro. Dagay-day yung taghinay-hinay, kay nabusog na maguning mananap. Sa pagnaog na ko ning hagdanan, naghinay-hinay yun ko, o nalipay yun ko ani. Kay medyo simi nabusog yun ko ani, no? O pagawas dayo na mo, amura nagwala. Wala na busog ba? Anga gyud eh. Anga nimo eh.